Hello guys, may buntag sa inyong tanan dyan guys. Mas kuya dyan gani guys oh. Bayad likuan guys, tubig guys. Tubig guys. Itimbayan na pong tubig ron guys. Ayun na po tani guys. Mira ko lang. Sabay ka dito. Sigara ka? Dyan na daw. Bilang ko dyan guys. Dyan sa ulat sa kawas guys. Kung nalay mo sa loob guys. Dyan sa mukuyog daw guys. Layo na noon. Cuman diri. Asa mo? Tingin ko siya ta guys. Kay, pila pa guys. Out. Pila. Ikaw sunod. Ayan tagtubig guys. Pwede naman na kaya gaw. Ayan tagtubig gaw. Kung na rin no? Kasi nilisir ang pag-refer. Gaw. Kita mo dito si ay. Agaw. Si agaw. Kita mo yung agaw guys. Check out. Malat. Sipon mo ito. Ating bayad tubig. Abi na po, tapat daw dito. Ibalhin naman dahil no? Layo man to dito. Dati kayo motor. Ibalhin na. Nanadili putang di ay. Inihara ka gaw? Inihara ka? Iya. Ikaw may una nila dahil. Kaya iniharam dahil ka. Ha? Pila ta. Hello. Okay guys, thank you for watching guys. Kung guys, ito kurin at tubig guys.